Pila pa man kakatalagman ang kinahanglan nga mahitabo aron ka magbag-o. Unsa pa nga mga balatian ang gusto nimong masinati aron ka moduol sa Ginoo. Pila ka pagtawag sa Dios ang imong talikdan og isalikway tungod lang sa pagpatuyang sa kalibutanon nga kalipay. Mas imong gipalabi ang mga bisyo kaysa imong pamilya, mas imong gipalabi ang hudiyaka kaysa Ginoo. Hinumdumi, ang kinabuhi mubo ra kaayo. Ang balaang kasulatan sa Santiago 4:14 nagapahinumdom, wala kamo masayod kung unsay mahitabo kanimi ugma. Sama kamo sa aso nga makita sa makadiyot ug mahanaw lamang. Ang Proverbs 27:1 nagapahimangno, ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma, kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Musugot man ta og sa dili moabot gyud kanato ang kamatayon. Ang tanan nimong kwarta, kabtangan ug propesyon nga gihuptan karon, dili kini makaluwas. Dili kini makapahilayo kanimo gikan sa kamatayon. Busa samtang aduna pay higayon, pangandam sa imong kaugalingon. Samtang aduna pay panahon, duol kang Kristo nga moay bugtong nato nga paglaom. Hunungan na ang pagbuhat sa mga butang nga makapahilayo kanimo sa Ginoo, kahilayan, mga bisyo ug pagpatuyang sa kaugalingon. Kay daghan ang posibleng mahitabo karon nga makakutlo sa imong kinabuhi. Busa higala, i-secure ang imong kinabuhi diha sa Ginoo kinsa makatipig niini. Ang tanan sa kalibutan pulos kakawangan. Ikaw ug ako lumalabay lamang. Apan ang nagkinabuhi diha sa Ginoo adunay dako nga paglaom sa kaluwasan. Pangitaah ang Ginoo samtang imo pa siyang makaplagan. Susiha ang balaang kasulatan kung unsay tinuod ug insakto sa mata sa Ginoo. Kay ang tanan nga nahitabo karon, mga katalagman, kagubot, kasamok ug kalisdanan nagpaila nga kining kalibutan nga atong gipuy-an adunay katapusan. Hinumdumi kini, duha ra ka mga butang ang sigurado niining kalibutan: ang kamatayon sa tawo ug ang pagbalik ni Kristo. Busa samtang may panahon ka pa, andama ang imong kaugalingon. Duol sa Ginoo ug tuguti si Kristo nga iya kang tabangan aron magbag-o. God bless you.